Atong sayron ang dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sara. Duha patay samtang 36 ang samdan. Human na disgrasya ang sakyang bus nga nahulog sa usa ka pangpang sa Dumingag, Zamboanga del Sur. Halos mga sakay niini estudyante nga mutambong unta og graduation rite sa ROTC. Ani nga ang report. Nagtinabangay na ang mga residente lakip mga responder sa pag-rescue ni ining mga sakay sa usa ka pampasaherong bus nga midiretso sa usa ka pangpang sa National Highway sa barangay Mahayahay, Dumingag, Zamboanga del Sur, banda 8:10 sa buntag kaganina. Sa ihap sa PNP, doon na kini 38 kasakay, lakip ang driver ug konduktor ug 36 ka mga pasahero. Sa maong ihap, 34 ka mga pasahero ang nakaangkon og nagkalain-laing samad sa lawas nga gilayong gidala sa ospital, samtang duha ang gideklarang dead on arrival. Samdan sab ang konduktor nga gidala sab sa ospital ug ang driver kinsa gilayong gilapatan og first aid human sa insidente. Matud sa MDRRMO Dumingag, sa duha ka namatay, usa niini lalaki nga gituoang senior citizen, samtang ang laing usa lalaking estudyante nga nalakip sa 29 ka mga sakay nga estudyante sa maong bus nga mutambong unta sa graduation rite sa ROTC sa usa ka kampo sa kasundaluhan sa Pulacan sa lungsod sa Labangan. Sumala sa principal sa usa ka tunghaan kinsa nakalabay sa maong insidente. Nawad-an matud pa og kontrol sa pagmaneho ang 37 anyos nga lalaking driver sa maong bus. Kasi mabaw pa daw sir, gagino daw to dayon paglugsong. Ning kalito daw kusog. Basi po di sa estudyante nga ako nahinabi kaniya ba. Tingkatro daw kusog ang dagan sa rural pag paluksong na nila ba. Dayon nawad-an ko ng break ni kanang driver. Matud sa MDRRMO Dumingag, gawas sa pagkawala sa brake sa maong bus, gilikayan sab matud pa sa driver ang gisundan ni ini nga tricycle. Busa, may desisyon kini nga ibangga sa punuan sa mahogani apan nahagbong sa pangpang. Ang dalan lugsungon so nawadan sila bike dayon while kusog ang dagan pud sila nasundan nga bagza matong dilikayan sa driver. Hindi niya sa punuan sa mahogani sa bangga sa punuan sa mahogani nalukot man pud ang tao so nahagbong sila dito sa pangpang. Gikustodiya na sa kapulisan ang driver samtang padayon ang investigasyon. Gisulayan pa nga makuhaan og pahayag ang mga kabanay sa biktima. Tagdumala sa tunghaan sa mga estudyante, lakip na ang driver ug kumpanya sa maong bus. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.